Kabantay mo sa kagwatsinanggo ning ato ang mga amigo nato sa pikas. Magisgot na ganita og kinsay unang natukod, kinsay unang gitukod. Mingon din sila, "Kami mo'y unang gitukod. Kamong mga Seventh Adventist, kalayo ra ninyo, 18th century ra mo. Maguwang pa man gani ninyo ang Tanduay." Mo gina ilaha, mga kaigsoon. So ang kuno na to na kay tinuod man pud na 18th century. So karon maghisgot na pud ta kining kinsay nagpatay ni Kristo. Ingon dayon na sila dayon, ang nagpatay ni Kristo, mga Sabbath keeper, mga Sabadista, mga Seventh Adventist may nagpatay. Makalibog mo. Ngano man, maghisgot gig pinakauna, kamo na dayon na. Maghisgot nagpatay, mulikay na mo dayon, kamo makay una, di kamo yung nagpatay. Di ba klaro kayo? So, muna siya, muna ingon si San Pablo, din na sa ikaduhang Korinto, sa 4 versikulo 2, amo na nang gisalikway ng mga siniwitik. Ingon siya dinhi, basa ha. O gisalikway namo ang mga pamaagi nga makauulaw og siniwitik. Nagdumili kami sa pagbuhat sa lipat-lipat o sa pagsambog sa mga pulong sa Dios. Ila na nang gikuan ng mga lipat-lipat. Kay ngano man ang inyong style lipat-lipat. Pag moingon na gani kinsay nagpatay, Seventh Adventist. Kinsay unang gitukod, kami. Amingon ni kamo. Asti lang layos tinuod. Follow and share sa atong video. Or mahibalo ang uban nga lipat-lipat rin ang inyo ha. God bless sa tanan. Ato ning tubagon ang sinwitik og tawag ining inilad nga argumento ning atong higala nga Seventh Day Adventist kay para ipatuon na gyud nila nga insakto sila ug tinuod sila. Mo nang maghimo og mga argumento nga kung diin managyong klaro nga gitawag og galipat-lipat. Kini nga video na ako'y tulo ka main arguments nga ato ang tawag aning tan-awon. Number one nga argumento, ingon pa niya, claim daw kuno sa gitawag og mga Katoliko nga mas nauna pa ang simbahang Katoliko kung i-compare nila. Yes, tinuod man na. Nauna ang simbahang Katoliko kung i-compare sa Seventh Day Adventist. Ngano man kay admitido naman gani ining maong tawag ining defensor sa Sabadista nga natukod lang sila 19th century. Unya pagkahuman i-compare ninyo ang existence sa simbahang Katoliko nga nagsugod pa sa 1st century AD. So, mo na gitawag og kamaturan nga ang Seventh Day Adventist dili gyud na iya ni Ginoong Kristo ug ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nga mas nauna pa niya nga Christian Church, mo nang iglesia ang gitukod sa ato ang Ginoong Hesus Kristo. Musugot na mong sa dili, mo dawat mong sa dili, mo nang iglesia ang gitukod sa atong Ginoong Hesus Kristo. Number two point niya, ingon pa niya, kung in terms of claim daw, mag-claim daw ta nga kita itawag ining una, dili man na matter nga kanang term nga una og kanang ulahi. Kay naa man ni adjective manggod kanang word nga una that refers to the church, ang simbahang Katolika refer man na sa Christian Church. Oh, pag in the Christian Church, mas nauna ang simbahang Katoliko kung i-compare sa Seventh Day Adventist. Karon, para palusot ning atong amigo, sinuitik nga tawag ning argumento, ingon pa niya, ato nang isgutan ning pagpatay. Oh. Kaya ang argumento niya, kung kinsa datong nauna, mao daw kuno to ang gitawag og nagpatay. Mali, it is a fallacy of non sequitur. Nga naman, pinakauna nga tawag ining argumento, nganong non sequitur man na siya, it does not follow. Nga naman, tungod kay tinuod nga ang simbahang Katoliko nauna nila nga kining Seventh Day Adventist, pero ulahin na ang simbahang Katoliko kung i-compare sa relihiyong Hudaismo. Ug ang nagpapatay kang Kristo, mga original nga mga Sabadista. Ug ang ilang religion dili Seventh Day Adventist, kun dili ang ilang religion Judaism. Mga Sabbath keeper to sila mo di mga original nga mga Sabbath keeper nga wa mo tuo kang Ginoong Kristo. So kung imo tan-awan ang prinsipyo, kung tinuod jud kang Sabadista, dili ka mo tuo kang Ginoong Kristo. So kini mga Sabadista karon nga nag ni kuyanap sa tibuok kalibutan, dili ni wa ni kalabutan sa gitawag og mga Hudyo. So kada nagpapatay kang Kristo, mga Hudyo na nga mga Sabadista, mga mo na mga original. So ang nagbarog concerning Sabbath keeping sa panahon ng Ginoong Kristo, maunay murderer ni Kristo. Mo ni patay kang Ginoong Hesus Kristo. Dili ang simbahang Katoliko, ngano man kay ang existence sa simbahang Katoliko nag-exist siya tungod sa pamulong og tungod sa pagtukod ni Ginoong Hesus Kristo. Number three. Number three, tawag ining point. Ang argumento niya, ingon pa niya, kining maong gitawag og simbahang Katoliko, sila nagpapatay kay sila kuno ang una. Actually, wala di ka kita sa kasaysayan. Dili ka kabasa sa kasaysayan, even sa gitawag balaang kasulatan, nga kining Catholic Church or the Christian Church for the first 1,000 years naa sila kagahom sa pag-execute ana nga panahon para sa gitawag pagpamatay, no? Ilabi na sa panahon na Ginoong Kristo, dili ka makabasa din na nga ang Christian Church nga mao ng Catholic Church, mao na ang gitawag og original na Christian Church, naa sila kagahom nga mag-execute og capital punishment sa panahon ni Ginoong Kristo. Wala eh. Kaya kanang panahon na ang Simbahang Katoliko persecuted. So man na sinuwiti kanang gibasan nimo nga gisulti San Pablo, kamo mo iguan na. Nga naman, switik man inyong argumento. Kay para makalusot mo, para ingnon mo nga tinuod mo, i-compare ninyo ang adjective ng world ni Sabadista mingon kami na kauban mi dito. Wrong, mali. Kay kanang Sabadista nga naa diha sa Biblia, ang ilang religion Judaism. Kanang inyo sektar na inyo ha. Gitukod og mga Amerikano, upat ka buok Amerikano, dili gitukod ni tawag ining ni Abraham. So mo nang binutbot pa more. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, the TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.